Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Daghang kaayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulwanon takna sa pagtuon. Aniata karon sa ikaduha nga leksyon sa atong gitun-an karon nga quarter mahitungod sa mga panimalay ug ang atong uluhan sa leksyon karong simanahon mga kaigsuonan is the choices we make. Ang mga pagpili nga atong ginahimo matag adlaw. Sa tibuok natong kinabuhi mga kaigsuonan, adlaw-adlaw gahimo kita og mga pagpili. Naay mga tsansa nga gaabot kita sa gitawag nila og tinidor sa atong kinabuhi. Gikan sa sakapunuan, musanga og arang kadaghan nga mga sanga ug ang imong pagpudyot sa usa lamang ka sanga or dalan nga imong pagatultulon maghimog dakong kalainan sa imong kinabuhi. And which is why every day we need to make the right choices in our lives. Karon nga leksyon mga kaigsuonan ato ning pagahisgutan. Of course, kuyog kanato ang kanunay gihapon natong mga panelists dinhi sa Hope Channel South Philippines, dinhi sa akong pikas nga bahin, ang atong Stewardship Ministries Director sa SPUC, si Pastor Rudy Jimenez, ug dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsuonan ang atong kinugwapahan nga Women's Ministries Director sa SPUC, si Ma'am Pinky Gulfan. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayoon ang giya sa Ginoo, pinaagis magampo kuyog kang Pastor Jimenez. Magampo ta mga pinalangga nga makisuunan, amahan namo nga langit nun sa amo karon pagpadayon ni ini nga buluhaton, pagpasantop sa imong leksyon nga gihatag kanamo, among giimbitar ang imong balaanon nga presensya. Gamhi kami balaan nga espiritu aron ang amo karon nga pagatun-an makahatag dugang kalig-on, makahimo kami insakto nga pagpili sa among kaugalingon, sa among pulianan, ingon nga iglesia maandam sa bisan unsang takna ikaw magabalik na. Salamat nga imong gitubag ang amo karon nga mga pagampo, kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Hesus nga amo magbubuhat. Amen. Amen. Daghang kay salamat Pastor Rudy sa dili paghihapon ta moadto sa unahan. Atong unahon gihapon mga kaigsuonan ug mga higala ang pagtimbaya sa atong mga suod nga mga tigpaminaw ug tug subaybay ni ining atong takna sa pagtuon. Unahon nato si Ma'am Pinky sa iyang bahin. Akong i-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa Bukidnon, labi na diha sa Philippine Country Bell College nga bag-o pa lang naghimo sa ilang commencement program sa tanan nga may graduate nga niabot og 300 kapin kung kulang. Og sa atong ang ilang administrator si Mr. and Mrs. Gordon and Faye Torres, ang ato pong SDA Christian Hope Academy nga gipanguluhan ni Sir Malagit og sa iyang mga faculty and staff. Greetings kaniyong tanan diha. O sa ato pong mga kaigsuonan diha sa Plain Valley Church sa Lingion, Manolo Portet, Bukidnon nga gipanguluhan sa usa sa mga elders si Brother Marlon Oliva. O balik ta dito sa Mountain View College nga diin ang mga working or committees nga na-assign busy sa pagpangandam alang sa umalabot nga Sabbath School o Personal Ministries Congress, division-wide kini, o greetings nga to ni Pastor Sigundino Asoy, kauban sa iyang matahom nga asawa nga nagpaluyog pud ani si Ma'am Joan Asoy. O sa tanan natong mga kaigsuonan diha sa Romblon, sa Dumaguete, sa Leyte, sa Silang Cavite, nga kanunay sab nga nagasunod sa atong programa sa takna sa pagtuon, ug ang uban ipadayon ni Pastor. Mayong buntag sa adlaw ang ipapahulay sa ato mga pinilangga nga magkaigsuonan. Last month, dito kami kauban sa ato Stewardship Director sa Division, Pastor Sakol. Dito kami sa Myanmar nagawali o kanunay sab sila nagasubaybay nining ato nga takna sa pagtuon. So, mayong buntag og happy Sabat diha sa ato mga kaigsuonan sa Myanmar. Og usab, gikan didto nagahimo kita og Week of Prayer dito sa PAC, Philippine Advent College. Pinanguluhan sa atoa dito nga presidente, Dr. Pio Cernal. Ingon man ang atoa dito nga nagpaluyog yun nga chairman sa board, si Judge
Marianing Masias. Tanan nga mga faculty and staff ug mga estudyante dunay pipila didto nga midawat sa Santos nga bautismo human sa ato nga week of prayer. Dayon nagproceed ta didto sa Davao, sa Tagum, sa ato sab didto nga crusade kauban gihapon ni Pastor Sakol. O ubay-ubay pod ang mga kaigsuonan nga bag-o nga nakadawat sa Santos nga bautismo uban sa ato didto nga mga leaders, Pastor Magdadaro, kauban siyang mga kauban nga administrators o mga pastors. Just last week didto ta sa Northeastern Mindanao, didto gyud dapit sa kaning Bayugan o didto sa distrito sa Mount Ulib, pinanguluhan ni Pastor Robert Goyo, og nagawali ta didto sa New Lanao og gikan sa pagsugod hangtod ni adtong Sabado, mi total og mga 300 precious souls ang nakadawat sa Santos nga bautismo. Dalaygo ng Ginoo dito sa tuang nga misyon, pinanguluhan ni Pastor Obos, uban siyang mga administrador o mga directors o mga pastors. Salamat kayo busa kami dinhi nagahatag sa amoang panimbaya sa matahom nga adlaw ipapahulay alang nining atong takna sa pagtuon. Daghang kay salamat Pastor Rudy ug Ma'am Pinky sa inyong pagtimbaya sa itong mga kaigsuonan. Ato sab gitimbaya ang tanan nga mga katawhan nga naminaw sa ato mga Hope Radio dinhi sa Tibok Pilipinas, mga kaigsuonan. Bisan kamo din sa laing nasod, salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa takna sa pagtuon. Special greetings di ay sa CBI kon Central Bukidnon Institute nga nag-celebrate silang 50 years of existence. Last week, usa ka dako nga selebrasyon kuyog sa usa ka concert which became the highlight of the activity, concert ni Steve Green dito gyud mismo sa Valencia City, mga kaigsoon. Congratulations once again CBI, Bulahan family, faculty and staff ug kaninyong tanan mga teachers ug mga estudyante nga nahimong kabahin sa 50 ka mga katuigan sa kalampusan sa Central Bukidnon Institute. Og dinhi karon mga kaigsuonan atong padayonon ang ato ang pagtuki sa atong bersikulo. Of course, nagisgot tas mga pagpili. And we know that the best and the most popular verse, basta choices na gani ang himon, mga kaigsunan, makita ginato na sa Joshua chapter 24 verse 15. Kanang giingon nila nga choose you this day. Pero aron masabta na to pagayo ni ay binisaya nga hubad, mga kaigsunan, ihatag nato ni Ma'am Pinky kuyog ang iyahang mga pasiuna nga pamulong niini. Ug kung dautan kaninyo ang pag-alagad kang Hiyuba, magpili kamo nining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan didto sa unahan sa suba, kung ang mga Dios ba sa mga Amorehanon, kang kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-aalagad kang Hiyuba. Kini mao ang pulong nga gilitok ni Josue, no, sa Alang Joshua. sa Katilingban, Katilingban Israel. Ang punto nga gipasantop dinhi, ang kang pagpili dili gipaagi og puwersa. Gitagaan ta og freedom. Yeah, that's right. Doon na wala voluntary kibali, dunay paggiya. Pero ang kini nga teksto ganahan ko kay iya sang giplastar. Yeah. Kung ato bang pilion ang kanang mao ni nga negatiba kana ang kani nga side, pero matod pa ni Josue, apan ang akong puloy-anan, no? Ako ug ang akong puloy-anan mag-alagad sila sa Dios. Okay. Salamat kay Ma'am Pinky, Pastor Rudy. Sa ato lang nga bersikulo sa ulahon mga pinalangga nga mga kaigsuonan, klaro kaayo nga si Josue dili lang siya naghimog pagpili sa iyang kaugalingon. As a man of God, as leader, head of the family, iya gid pod gisiguro nga unsa ang iyang pilion maupod sundon sa iyang pamilya. Muna ingon siya, kung alang ninyo dautan ang pag-alagad kang Hiyuba, ingon siya magpili mo karong adlaw. Pag ingon niya magpili mo, iya di yung gisumpayan, alang kanako og sa akong pulianan. Importante gyud mga pinalangga nga magisuonan. Dili lang kay kita nga mga pangulo sa pulianan o asata na paluna sa Ginoo, siguruon nato atong kaugalingon kundi apilon gyud nato ang ato tibuok pamilya.
ingon nga usa ka iglesia. Yeah, salamat kayo sa mga pasiuna. Actually, kung imong tan-awon ang bersikulo mga kaigsuonan, gihatag ang tanang options ni Joshua sa tanang katawhan nga Israel. Bago lang sila naabot dito sa yuta sa saad mga kaigsuonan. And speaking of different sides across Jordan River, ang yuta sa mga Amorihanon o yuta sa ilahang mga amaha, mga ginikanan, puros ni na ay mga Diyos-Diyos mga kaigsuonan. And this gives us the biggest point in life nga niining panahon na daghan tag mga options. And most likely, sa kadaghan sa mga options mga kaigsuonan, medyo hanap na kayo ang correct nga piliunon sa usa ka tawo niining panahon karon. Speak of all the options we have out there. Pero sa giingon ni Joshua mga kaigsuonan sa point sa ato mga panelists din karon, ilang emphasize that they make their own wise and responsible choice, and that is to make God their priority. So daghang kay mga Diyos diha sa palibot mga kaigsuonan, pero alang kanako og sa akong panimalay, mahimong usa ka mananakod nga pagpili mga kaigsuonan was given as an option by this leader to his people. Now, nahisgutan ka ganina ni Ma'am Pinky nga ang pagpili sa tao dunay kagawasan. Dili pinugsanay. Gani sa atong pagkahimugso palangdaan mga kaigsuonan, gitadhana na tadaan sa Dios alang sa iyang gugma og sa iyang gingharian. Quite unlike from the many other religions nga nagtuo sila ning gitawag og predestination mga kaigsuonan, usa kini ka isyu nga nakapakutaw pag-ayo sa unahuna sa mga tao. Na uban nga mayngon, di na lang ta mag-alagad. Total, nahibaw-an naman tag-aha ta paingon sa katapusan. Kung luwas tag yun sa Ginoo, luwas na magita, bisag unsa pa'y mahitabo nato. Nya bisang pag-unsay imong inalagaran din ha, kung gipili ni gikas Ginoo nga napihig ka alang sa mga dili maluwas, sayang na lang ang imo ang kahago nga nag-alagad ka. Gitawag na to ni og predestination mga kaigsuonan. Atong ilabay sa atong mga panelists ang ilahang mga reaksyon bahin ni ining bahina ug unsa sab ang gitudlo sa Biblia mahitungod ni ini. Ma'am Pinky. Kining mga kaigsuonan, ang kining pagpili o choices nga atong gihimo kada adlaw, muhimo gid ta og desisyon sa atong hunahuna. Unsay imong buhaton karong adlaw, pagsugod pa lang sa adlaw, muhimo na ka og mga plano o kahaing imong pagpili, buhaton ko ni, buhaton ko na. May mga pagpili nga yano kaayo, siyempre kabalo ka unsay imong buhaton rong adlaw, unsay imong giplano nga menu nga imong pamahaw, paniudto, panihapon, mga nahimo na silang routine hangtod nga nahimo na nimo nga habit nga kana ra gyud imong kaunon, twice a day ba ana no, o light meal ba sa gabi kay ngano man kaning mga pagpili nato nga gikan magsukad sa ginagmay, mahimo maning dinagko o kaha mahimo na natong habit o kanang giingon nga ang gikan sa habit mahimo nang kinaiya. Kini mahatod manggod nato sa gitawag og life-changing effect, consequences nga either ang resulta ana makadaot sa atong kaugalingon o kaha magdala nato ni sa kinabuhing dayon. So importante nato karong simanaha nga ato gyud ning matun-an pag-ayo ug unsa gi kalabutan ining pagpili alang sa maayong that's right. butang. Okay, Ang Pastor nakaayo Jimenez. gid sa Ginoo no, mga pinalangga nga magisunan. Kay tinuod na sa giingon ganyan ni Pastor Hesbon nga sa wa pa ta mataho gipili na tanya. Ang tuyo gid sa Ginoo maluwas tang tanan. Pero ang nakabikilang ni ini kay wala mangguta kita nga Seventh-day Adventist, we are not ascribe ana bitong predestination, one save always save. Kay ingon ana paunta ang plano sa Ginoo nga giplano gipili na tanya maluwas unya di na gid ta ana mahulog pa sa kadautan. Gwapo kay na siya pero gitagaan man tanya kani mong gitawag freedom of choice, free choice or free will. Kay sumala sa leksyon giingon dinhi nga kani nga butang mauni ang gihatag sa Ginoo, sagrado ni siya nga gasa nga ikaw gyud ang maghimo sa imong kaugmaon sumala sa imuhang gipili ingon nga ikaw usa ka tumutuo o ikaw nangandoy nga makig-uban gyud sa Ginoo. Muna ang ato karong pagpili maghatag nato ni siya og destinasyon sa atong ugma
kun kita naa sa insakto mo tong ingon ni Ma'am Pinky, importante gyud gikan sa gamay ngadto sa dako, masiguro nato nga naa gid ta sa side o sa kanini ang diha sa kiliran sa Ginoo sa ato ang paghimo niini nga mga butang. Pastor, mabalik lang Okay, ko sa Ma'am Pinky. imong gimension nga predestination. Kay daghan manggod ani ang naghahuna-huna nga bisag dili ta mo alagad karon basta gipili na gyud kas Ginoo nga maluwas ka bisag daotan ka karon malangit yug ka. Mo nay dako nga sayop ana nga concept kay ngano man gipili na gyud sa Ginoo. Although tinuod man to pastor imong giingon nga ang Ginoo naghandom nga ang tanan maluwas pero kay dili man tanan mo pili sa Ginoo. O mayra unta tuog mo pili gid siya sa Ginoo kay sigurado gid ang nakataya ang kalawasan. So wala ko dili ko kaayo pabor anang predestination. Sa ato pa depende na sa atong pagpili karon kay gitagaan man ta sa Ginoo og gasa nga sagrado nga matud pa freedom of choice. Yeah, that's it. Gani ko na tong ipahat sa inyo mga kaigsunan kining atong mga bersikulo karon nga basis no ngano nga gipili ta sa Ginoo ngadto sa kaluwasan. Nag-ingon dinhi sa 2 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9, giluwas kita niya og gipanagtawag ngadto sa usa ka kinabuhi nga balaan, dili tungod sa bisan unsa nga atong nahimo kundi tungod sa iyang kaugalingong katuyuan o grasya. That's one of the basis mga kaigsunan nga ang tumong og tuyo gid sa Ginoo sa usa ka tawo kaluwasan gyud diha sa iyang grasya. And then another one, Titus chapter 1 verses 1 and 2, nagingon din mga kaigsunan nga ang gugma sa Ginoo nagalgiya sa usag-usa kanato ngadto sa pagka-Dios nun. Mao gining iyang tuyo sa pag-awhag o pagtawag kanatong tanan mga kaigsunan. But despite this mga gusto sa Dios alang sa usa ka tawo, iyang girespetuhan mga kaigsunan ang gasa sa pagpili sa iyahang kaugalingon nga iyang gihatag sa tao. And this is what made us perfect to begin with. Sa diha nga gibuhat sa Dios ang tao, si Adan ug si Iba sa unang higayon mga kaigsunan, iyang gitagaan og kagawasan sa pagpili. And this is what makes people perfect mga kaigsunan. Ug tungod niini, however, nga atong pagkahingpit nga mupili ta, dinhi nasayop ang tao later. But that's what's good. Gumikan kay kung dili katagaan o higayon sa pagpili, ang ato na lang kinabuhi mga kaigsunan, puros na lang pag-alagad o pagsunod sa Ginoo kung unsa iyang gusto. Makita din karon kung unsa bagyod ang imong pagpili mga kaigsunan. Magpalayo ba ta or mosunod sa Ginoo? Pastor Rudy. Okay, that's why sa ato igsuon nga leksyon, sa atong pagpili, siguruo na to ang insakto nga pagpili. Kay mao mo guni ang kanini ang gasa nga gihatag sa Ginoo nga di kita niya butan. Tagaan gi kanya gagawasan muna, pero ang nakanindot lang yun sa Ginoo kay samtang siya magpipili nato, iya gid dapat ang tagaan og giya. Magpili ka kinsa imong alagaron. O muna si Josué nagpili siya og iyang pulianan. Ang Ginoo pod naghatag siya, magpili ka kinabuhi ba og kamatayon. So wa gid tawo nga gusto mamatay, wa gid tawo nga gusto dunay kadautan, pero usahay na influence ta sa ato ang wala makahimo og insakto nga pagpili. Muna while exercising this gift of freedom of choice, dili pod nimo himuon nga maghimo kag desisyon nga ikaw ra. Muna ang atong leksyon naghatag pa nato giya, before we make a right choice ato gyapon ni sandalon dito sa Ginoo. Muna naa dinis ang leksyon, maghimo tag pag-ampo, mangayo ta sa iyaha, unya mutuman ta sa iyahang gisugo, unya human ana, sumalas iyang pulong, dayon saliga na to ang Ginoo og sundon ang mga talambagan. Una, talambagan sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong, og talambagan sa iyang alagad pinaagi sa Espiritu Stagna. Pinaagi ni ana, direktahan ta sa balaang Espiritu ug makahimo ta gitawag right choice, insakto nga pagpili diha gyud kanunay sa Ginoo. Amen. Ma'am Pinky. Sa Santiago 1:5, nag-ingon diha nga ikaw nga walay kaalam papangayo siya sa Ginoo kay siya maghatag gyud siya kaalam. So may labot ni siya mga kaigsuonan sa dihang muhimo ta og desisyon alang sa plano sa atong kinabuhi. Kung dili ta sigurado og unsa ang atong padulngan,
ang balang kasulatan nagtambag ka nato nga mangayo data og giya sa Ginoo, kaalam sa Ginoo nga mao ni atong basihanan sa atong desisyon ug unsay atong sunod buhaton. That's right. So, kung imong tanaw ni mga kaigsuonan dinhi, importante kayo nga malatid nimo ang mga prinsipyo sa paghimo sa hustong mga desisyon. Biggest decisions in life, sama pananglit karon, magsugod ka og negosyo. Unsa nga negosyo gyud ang imuang tukuron? Mangita ka og kurso. Unsa man kursuha gyud ang haom para nimo? Mangita ka og pangasawunon. Kinsa man gyud nga babae, kinsa man gyud nga lalaki ang angayan nimong banahon. Mangita ka og balay nga imong tukuron, luti nga imong paliton. Always remember mga kaigsunan nga samtang ang ato manggong ang kasagara ang atong gihimo, gusto ta nga ang end product of our choices will be blessed by God. Amen. Pero nalimta nato that prior to making that choice, kailangan di ay gihapon nato mga kaigsunan ang panalangin sa Ginoo, and we can arrive at that blessing mga kaigsunan by consulting Him. Gani giingon rin sa tong leksyon, ampo pangayua ang kaalam aron husto ang atong pagpili. And then, along the process, mga kaigsuonan, pagtanaw nimo nga ang imong nagustuhan, dili bagay sa kabubuton sa Ginoo, then do not persist. Ihao mga kaigsuonan ang gusto nga katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Usahay maingon ta nga, Lord, ngano man gini nga sa tanang panahon sa akong kinabuhi, ikaw man gyud maoy matuman. Dili man ang ako ang personal nga kabubuton, maoy imong pasagdan. No. The idea mga kaigsunan is for one person to be truly happy sa iyang Kristohanon nga kinabuhi. Mao ang pagkonsulta sa Ginoo o pagpaminaw sa iyang gustong isulti, ingon nga giya sa imong pagkinabuhi. Now karon hapit na ta dito duol-duol sa ato ang tunga-tunga nga bahin mga kaigsunan, ni adin hiyang usas mga tambag sa atong lesson kining pagpili sa mga higala nga imong ikauban kanunay. We have so many friends nowadays. Gani, nahisgutan na to sa milabay nga episode nga naatay mga higala sa Facebook, wa na to mahibalag sukad-sukad, pero nakigistoryata nila by chatting, giving them message, receiving from them messages. Pero unsaon nato pagpili ang hustong mga igakauban nato ni ining kalibutan na. Hatong ihatag ni Pastor Jimenez ang bahin sa pagpili sa mga higala. Doon ay pinulungan nga giingon, tell me who are your friends and I will tell you who are you. Kaato pa, ang atong higala nga gipili, magasulti na sa mga tao, kinsa pud ka. Kaya naapay pinulungan dito, birds, the same feeders, flocks together. Ang atong leksyon na gaisgutin nga ang Ginoo, gusto gyud siya nga kita sa atong gihimo nga pagpili, bisan pa sa atong higala, naabot na haom, balik kita ng pulong bitaw, haom sa iyaha nga kaning paggiya o pagmando mo na, balik kay punta nga, bisan pa sa pagpili ato, kinsa ato ang higala, ato gyapon gi-apil ang Ginoo. Kaya ang atong leksyon, nagasulti dinhi, nga dunay higala makig-unong nimo, labaw pa sa imo nga igsuon. Amen. Gani, gisay siya ni ini, ang paghinigalaay ni David ug ni Jonathan. Wa gid na malilong dinhi unsa sila kasuod. Bisan pa man ang ginikana ni ang hari nga si Saul nagdumot kan David pero ang iyang anak bisan pa kaning ang sa iyaha nga katungod unta wa gid niya gililong ug wa gid niya kaning dagmali ang iyahang suod nga higala. Muna, mga pinalangga nga magisuunan, balik ta din itong leksyon ay mga teksto din nga gisulti sa tuwa, prinsipyo, pagpili o higala, Proverbio 12:26, 17:17, ug uban pa din nga mga teksto nga diin ang Ginoo nagahisgot kanato nga ato gyud himuon nga sa imong pagpili ug imong higala gigiyahan gyapon ka sa balaan nga espiritu kay kana nga higala di gid na muluib nimo. Amen. Actually, kining ato ang kinabuhi mga kaigsunan. Bisag asa ta nahimutang magtrabaho man ka sa opisina, tuwa ba ka sa imong negosyo, nagbaligya ba ka sa merkado, or bisan diha mismo sa imong neighborhood. Murag wa kay arang mahimo kung pilion pa nimo og kinsa imong ikatapad og stall, kinsa imong ikatapad og cubicle sa office, or kinsa bay imong gustong mahimong silingan. Although prior to putting up your house, pwede ka makapilig neighborhood mga kaigsunan.
Pero in this choice, na ay mga prinsipyo nga gihatag nato. Mampingki unsay may kasulti ni ining pagpili sa mga higala ug mga amigo alang sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Namalandong ko mga igsuon nga kita gitahasan nga wa tay pilion sa atong mga higala. Wala tay pilion labi Way nag pihigon, oh. way pihigon, walay pinalabi. Pero dili gid na magsilbi kung mao na atong basehan kay ngano. Nagaingon diri sa Proverbio 15:22, diin walay pagtambag ang mga tinguha makawang, apan diha sa panon sa mga magtatambag sila magatukod. Ang akong but ipasabot dinhi nga diha pa lang sa puloy-anan ang mga ginikanan mo tambag yun nga ayaw pa kamo pagpilig barkada nga naay daghang bisyo. Kay bisag unsa pa inyong training diri sa balay kung overpoweran na siya sa iyang mga higala nga wa mahadlok og Ginoo. Ug unsay bisyo adto iyang mga higala, matakdan siya. So, doon na gihapoy gitawag og magpag-amping sa pagpili og mga higala nga dili makahatag og maot nga influensya sa iyang kinabuhi. Although kung makabarog na gyud ka, pwede ka makig-friends sa mga dili tumutuo, pero be sure nga ang imong influensya maoy mo daog, dili kay ikaw maoy madala. Okay, that's right. Pero kini sa pastor, kini ingon nga apan diha sa panon sa mga magtatambag sila mga tukod. O kung pananglitan man naakay dakong respeto sa mga magtatambag nga naay kahadlok sa Ginoo. Magpili po ka kay mayon ka nga nagpatambag ko pero ang imong gipangayuan, imong gipamatian ang tambag sa imong kabarkada rapod may usa ka sugilanon sa usa ka hari nga didto sa namati sa mga ka-contemporary niya giinan niya nga kana sayon ra na dugangi pa ng mga gibug-aton nga mga silot sa imong katawhan. So imo ginang timbang-timbangon nga sa imong pagpili diha ka pabor sa kabubuton sa Ginoo. Amen. So, atong isumpay dinhi mga kaigsunan ng mga talambagan diya sa Proverbio sa kinaadman ni Haring Solomon mga kaigsunan nagkanayon sa dinhi ang matarong magagiya pa hinuon sa iyahang silingan. So, kung ikaw silingan nga daotan nakatiming kag silingan nga maayong tawo, swerte ka. Pero wa ni man siya magpasabot no nga maglikay na lang gikag mga daotan kay posible di ay ang imuhang maayong influensya, ang imong positibo nga pagkatao maka-impluwensya sa uban ngadto sa pagkamayo. Naman tayo famous kayo nga sa panultihon mga kaigsuonan nga ginaingon karaan na kay to the good I am good, to the bad I am still good. Who knows out of my goodness the bad will become good. Yeah, So nice. kana nga positibo nga influensya mga kaigsuonan gani gitambag usab dinhi nga nagingon din Jesus sa mga bersikulo, make no friends with an angry man unless you learn from his ways. Kaning influensya gyud ang imong bantayan gyud mga kaigsunan. Gani naitambag din sa Ellen G. White. Matud pa niya, even the best of us have these unlovely traits. Di gyud malikayan mga kaigsunan. Bisan pas unsa ta ka Kristohano naa gyud tay mga taras nga di mauyunan sa uban. Pero ang pagpili is to possess an attitude nga sa imong mga linihukan bisan tuod og ang imong imong kinaya makabikil usahay iampo gid kanunay nga ang imong mga kauban ila lang i-overlook ni nga mga salingkapaw nga mga bahin sa imong kinabuhi. And we are counseled forbearance, pagsabot o kining tininuod nga pagkighigala, pakigsilingan ngadto sa uban mga kaigsunan, and most especially diha sulod sa imong panimalay. Mao gini ang gihandom nato. Pastor Jimenez, Pastor Hes, iporta mo break no. Kay naagi din ni Grindot kani pagpili og higala ang tambag para nato nga di ginato ni pakyason. 1 Corinto 15:33. Do not be deceived. Evil company corrupts good habits. Bantayan ta gini mga pinalangga nga magsunan. Kay kung insakto na ta prinsipyos tong kaugalingon, bisan pa sulod ni anang mga higala nga tingali mga dautan nahimutang panalangin ngadto nila. Muna nga ato gining itanom sa una-huna nga naagid ta kanunay sa tanan natong mga desisyon bisan pa pagpili og higala ato gyud abi-abihon ang giya sa balaan nga espiritu. Amen. Niabot ta din sa tunga-tunga nga bahin sa ato ang pagtuon mga kaigsunan. Let's take a short break. Ay mo hawa din ha, mobalik din ang taknas pagtuon.
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa iyong pagpabilin din ha sa inyong mga audio TV sets. Magpadayon ta sa atong pagtuon karon sa gibiyaan na to nga topiko. Karon na niya na ta mga kaigsunan ug mga higala sa pagpili sa imong kapikas sa kinabuhi. Ang introduction na rin sa atong lesson nagkanayon nga kung ang imong pagpili sa mga higala kinahanglan imong ampingan pag-ayo. Daw unsa na lang gyud ta kinahanglan ang mas dako-dako nga pag-amping mga kaigsunan nining pagpili sa imong umalabot nga kapikas. Now, kaming tulo din we have made our choices already. O kaluoy sa Ginoo mga kaigsunan, wa gid mi gimahayan sa amo ang pagpili sa amo ang mga kapikas. Si Ma'am Pinky, si Pastor Jimenez ug ako mga kaigsunan, we made the best choice ever. Actually, kining ato ang title karon mga kaigsunan, taas kay ni siya gid unta nga oras atong kailangan din mura ni og courtship 101. Ang pagpili gyud mga kaigsunan na dunay nagsulti sa ingon nga komedya sa panahon kuno sa pagbuhat ni Adan, gipatulog siya sa Ginoo unya gibuhatan siya og babae nga mao si Iba. Gipukaw siya, giintrigar sa iya ang babae, nya ningon Ginoo do niara ang imong pangasoonon. Ang tubag kuno ni Adan mga kaigsunan, wa tay mahimuan ni Lord, no choice. Kay maura man imong gintrigo sa ako. But actually, that was just a meant to be funny mga kaigsunan. The reality is, swerte kaayo si Adan. Kay nga no, gawas nga di na siya kinahanglang mamili, gihatag sa iyaha ang usa ka hingpit nga asawa in Eve. Full package mga kaigsunan. And the same thing is true with Eve. Full package pod ang lalaki nga iyahang gihibalag for the first time, which for both of them, magsugod sila og usa ka panimalay. Now karon unsa man gyud ang mga talamdan sa Biblia, inigpili na nato niining Mr. Right or Miss Right. Unahon nato ang babae mga kaigsunan, si Ma'am Pinky. What do you have to say about this? Lisod-lisod gid ni siya mga kaigsuonan, no? Adtong wala pa makabaton og kapika sa kinabuhi. Murag angayan gid siyang mamalandong pag-ayo. Bot na po pasabot sa pagpamalandong. Maong iyag yung hunahunaon makadaghan kung ang iya bang padulngan sa kinabuhi kaminyoon ba. Kung kaminyoon manggaling, kung unang iyang vision sa iyang kinabuhi nga mangita siya life partner kay nganong na-emphasize ko na kay naa may mga tao karon nga mo prefer sila kanang gitawag blessed singleness kay dili sila ganag mga responsibilidad o malipayon sila diha. Apan alang ni adtong nagpili og makabaton sila og kauban sa kinabuhi, dili lalim ang pagpili kay daghan manggod ang mga babae, daghan pod ang mga lalaki. So unsa ay may atong buhaton aron nga masiguro gid nato nga atong gipili mao gid na siyang insakto. Ako nagtuo nga kasagaran karon sa mga batan-on naa sila gitawag og mga ideal sa ilang kinabuhi. Usually kanang tall, dark and handsome, common kay na siya og kanang seguridad mo na siya. Pero mao magyugha na ang atong guidelines. Ang balang kasulatan nagaingon nga kung before ka mosulod og usa ka butang seryoso sa imong kinabuhi, kinahanglan gyud dalhon nimo ni sa pag-ampo. Kung wala ka nakakaton og pagigugma sa pag-ampo sa una, karong panahon na nga mag-contemplate ka, mangita kag panguyaban nimo nga imog yung pangasawon, mag-ampo gyud ka sa tinuod kay nganuman importante ni siya kay matud pa sa sinulat sa inspiration nganong dagang pakyas sa kaminyoon kay ang kining both spouses buduo lang sila sa Ginoo kung problema na pero wala nila apila ang Ginoo sa diyang gipanday pa nila giplano pa nila og kinsay ilang ikauban sa kinabuhi. Amen. So that is my best advice kung naghunahuna mo mga ulitaw dalaga nga mangita mo og kapika sa kinabuhi pagutan niyong kaugalingon ako ba kaha andam na niining maong sagradong katungdanan
Tabang magampo ka ba sa Ginoo nga giyahan ka ni anang maong binuhat? Kay kung nagampo ka, nakasiguro kong nga giyahan ka. Sama sa testimony ni Pastor Jimenez, Pastor Boscato, ug bisan pagani sa akong kaugalingon nga eksperyensya, giagi gyud og pagampo og puasa. Amen. Amen. Praise the Lord. Ikaw, Dad, unsay may kasulti bahin ni Mga pinlangga ang magsunan, tama itong giingon ganyan ni Pastor Hisbon, nga ang pagpili o higala kung ato gyung atong gipangayo ang giya sa Ginoo, labaw na ginigitawag life partner. Atong nadunggan ang gi-explain ni Ma'am Pinky. Dili nilalim kay imo guning kauban sa tibok nimong kinabuhi ay gimog kalimot, wala gay perfect individual. Sayon kayo ang kang adan kay wala may lain yang pilian. Giton over sa iya, perfect naman to. Pero sa ato karon daghan kayo na pinulungan sa mga batan-on, gather all and select the best. Insakto man na, pero dili pudbot ipasabot, panguyaban nimo ng tanan, pasaligan nimo ang tanan, unya aya kam decided to. Muna balik ta sa kitambag ni Mrs. White, long observation, short engagement. Sawa pa nimo na siya pangulitawhi nga giplanuhan nimo nga siya imong pangasawon, obserbari siya. Angayan ba ni siya o mao ba ni ang giandam sa Ginoo? Kaya gimog kalimot ang Ginoo daan na gid siya giandam alang sa matag usa. Amen. Di wa tay panahon pagrili ana pero ni agi na ang iyang giandam pangayoon gid nato. So giingon ni Ma'am Pinky, ampo ka, puasahan na nimo, di gid ka pakyason sa Ginoo. Do na mga kay dili man gyud kung maminyo na ka di man tanan nga kalipay na aman at tanan di kaya mantas kalibutan pero magpabilin gyud ang pagminahalay ang kalinaw kung atong gidala sa Ginoo. Muna giingon din ito ang mga general guidance na mga teksto din ha basahan ninyo kay giingon din sa unahan wala gyud ingon dinhi beside we are looking for a right person to marry but first of all we must be the right individual first. Right women, right men, mahimo na ka-insakto ang imong kinabuhi, subay sa kabuton sa Ginoo, imong gitugyan sa Ginoo, giyahan kanya nga makapili kag insakto nga mahimong life partner sa imong kinabuhi. Amen. Actually, ang gitambag diri sa atong lesson mga kaigsunan, ngani gipahibalo man sab dinhi sa atong lesson daan karon nga adunay isa ka chapter specifically for that study mga kaigsunan. Wait for it in lesson number 6. Moabot ta diha ng puntoha mga kaigsunan. Ngani ang basic dinhi kayo nga gitudlo, kung gusto ka makapangita og husto nga pares, himua sa ang imong kaugalingon nga husto nga individual. Are you the right person already before demanding to find the right person mga kaigsuonan for you? May usahay, nakatunong na ka og Miss Perfect or si Mr. Right, imo na nakaplagan, pero sa imong kabahin, sa imong kaugalingon, wa pa ka maandam, problems and conflict may arise with this union mga kaigsuonan. Gani, nag-ingon din sa talambagan sa atong leksyon usahay kusog kay ta mo hikutar og unsay naa sa atong opposite sex kay ato silang himulbulan pag-ayo og unsa ba gyud ning iyang kilatis. Pero nag-ingon din ang tambag ni Jesus, Matthew chapter 7 verse 3. And why do you look at the speck in your brother's eye? Nganong imo bang tanawon ang puling sa iyahang mata? Unsaon man nimo pagkakita nga ikaw mismo do na may babag nga dakong pintol nga naa sa imong mata mga kaigsunan. So mas dako pa dayang ato ang bikil kaysa bikil sa uban. So instead of finding the right person, being the right person should be sought out first sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Ang saa dinhi moabot ra gyud ang Ginoo na ay tagana sa alang sa imo o alang kanako. And basically prayer and God's guidance is what's important. Ayaw gid pagdali-dali, ayaw himuha nga, uy, kadto kay gwapa, uy, kini kay naanay trabaho. No. Seek God's guidance first. Amen. And seek His approval as well. Now, So, dirita, Ma'am Pinky, okay. In addition to that, mga kaigsuonan, ang usa sa maayong atong foundation sa making the right choice, especially for looking the right partner in life, kanang ang imong basihan mao ang prinsipyo nga ato nang nahibaw-an gikan sa balang kasulatan. Ayaw ibase ang imong pagpili sa imong banahon, imong asawahon, pinaagi sa gitawag og feelings kon emosyon. Kanang makita ra nimo nga kanang physical qualities ra kay mausab ang gud na
Unya, kung kana mo ibasihan, pag abot sa panahon nga mausab na, ma-deform na iyang lawas, ang iyang naong mangunot na, mangita na pagkaglain. So kung ang imong patukuranan sa imong pagbati, sa imong relasyon, gugmag yun nga tiunay, na kana gyud mo lahotay na siya, kay bisag magkatiguang na, magpabilin gyapon na imong gugma. Wow, Amen. salamat kayo sa mga discussions sa itong mga kaigsuonan. Let's go to the next point of our study. Kining pagpili sa imuhang kurso sa kinabuhi. O naglangkob diri mga kaigsuonan ang imong career, ang imong trabaho, ang imong overall nga direksyon sa kinabuhi diha sa imong pangimpleo or sa imong pangindahay sa kinabuhi mga kaigsuonan. What is the proper guidance that we need? Nabagyo'y sakto nga kurso alang sa mga Adventista lang or alang sa mga Kristohanon? Like for example, bawal ba naabay mga kurso nga bawal alang sa usa ka relihiyon or sa imong tinuhuan nga angay nimong likayan? What do we think? Karon nga ang mga prinsipyo dinhi nga gisulti sa atong lesson mga kaigsunan muhatag nato og giya niining mga bahina. Mampingki, do you have any preference sa usa ka kurso alang sa usa ka batan-on nga babae or lalaki alang sa paghimaya sa Ginoo? Sa imo lahang praktikal nga panghuna-huna, Mampingki, what do you think are the best courses out there? Una sa tanan, kung naana ka sa brink bitaw nga mo pili na kag kurso sa imong Yeah, that's kwan, right. kanang linya sa imong interest nga imong gibana-bana nga ang padulngan nimo mahimo kang useful, makahimo kag serbisyo ngadto sa katawhan nga mo na ingon nga dili tungod kay ang imong tuyo paninapi kundi service. The word service is the most important. Nga pinaagi na ang imong motibo ang pagserbisyo, at the same time it will help you also no for your own happiness. Okay, kung maayo imong trabaho kay gilab nimo na imong trabaho, so it will do you good, no? So baka suporta sa imong panginahanglan. So mao ang akong ikatambag labin pa sa ato mga ginikanan, ganahan nga atong anak kasagaran yun, kuha mo og nursing kay kana maayo kay na siya nga stepping stone. Pero naay mga anak nga dili gyud ganahan mag-nursing. Alright. Sa akong experience sa ingon nga ginikanan, duha sa among anak amo gyud gipa-nursing pero dili gyud wala gyud molampos. So ang pagpili og kurso mga kaigsuonan, wala na nagpasabot nga dili lang taan ubos kaayo na siya. Nung dumibiyan ninyo nga si Jesus mismo, Ginoo siya, pero he chose to become the son of a carpenter. Meaning, wala tay kurso nga i-look down. Depende na sa imong gitrain sa imong anak nga iyang padulngan, mahimo pa da siyang engineer, doktor ba? Kay kung mag-doktor sa, gwapo da kay makaserve sa daghang mga tao nga kabos. Pero ang iyang pagkaabogado, maon ang paglupig sa uban nga wa giintaw ika-afford depleted ang motive ana. So wala ko ikasulti pa That's sa. right. So kamo diha nga mga senior high o mga junior high, paminawan ninyo maayo tong tambag ni Mampingki sa inyong piliunon nga kurso. Pastor Rudy. Ang nakaayo mong good karon sa nga wala sa ato nga panahon kay kaniadto way back sa kami nag eskwela og college, at least di man priya karon nga naa ka sa senior high, pagsugod naman ka unsagay imong interest bitaw nga dito din ka mo paluap pagka proceed sa college nimo. Kaniadto for example sa ako ang kaugalingon, gaampo na ko na with my parents also, pero sa diha nako usang madiskuryo ka kay pag-abot dito asa man ka man trabaho, dahon ka yung job list ani nga kurso. But balik ta ingon din itong leksyon, imong tan-awon nga kana nga imuhang kurso nga mahuman ug madamlag, asa ka ipaluna sa bulaton sa Ginoo nga makamatud pa ni Mampingki alang sa pagserbisyo niya, makahimaya kaniya. Muna walay kurso nga atong gi-lockdown dinhi kay kung ikaw nahigugma ana nga kaning ni ana nga buluhaton, dili gyud mahitabo nga dili ka ana mahimong malipay sa imong pagtrabaho. Kay usa nga nakapa-inspired gyud ako kay sa ako Pastor Bong Mampingki, hingsip di ako primero na kong kuha diha ko sa theology department. Pero sa kadaghang job list, akong magulang nga nag-graduate na, way trabaho, yung adtong Germany, yung sa pagkuhag laing kurso. Hingsip ko, por pag-sip na ko agriculture, di mo ko malipay dito sa department, panahon mag-meeting. Ang nakapa-encourage kinako, way back, Mr. Rowes, one of the professors sa MBC, sa naghatag sa namog lecture, ingon siya, young people, don't worry what
course you are taking karon. Pag human ninyo og wala mo'y call, ingon siya, paghimo mo og call ninyo nga makaserbisyo gid mo sa Ginoo. Amen. Ako dili di importante nga pag human na to, trabaho din ta, madato ta. Ang ato diha, balik ko si Ma'am Pinky, makaserbisyo ka, makahimaya ka, mapadali ang buhat sa Ginoo. Muna ang pagipangandoy sa Ginoo. Pinakamaayo nga pagpili sa imuha nga buluhaton. Yeah, kining atong lesson mga kaigsuonan, although mubo ra magid kayo atong time sa discussion, daghang pagkikitag ika sagol ni ini sumpay gyud ani unta. Moingon tag career guidance kay career guidance man ni siya nga topic. Pero what's most important here is kung ang imuhang pagpili sa kurso nakalipay ba na nimo, mao ba gina imong hilig, mao ba na imong pasyon sa kinabuhi, kay kung mao na imo ang hilig gayo, why makapugong nimo ana? And besides that, it's not only going to make you happy, it will make others happy as well. Kaya nga naman, ang imong trabaho, kung imong gihigugma, daw wala na ka nagtrabaho mga kaigsunan because you love that work. And besides that, include God in the big picture. Sa dili pa ka mo desisyon sa imong kurso, pangutana ang Ginoo, Lord, is this your will for my life? Unya, kung pananglit ang imong tuyo sa imong kurso, aron lang mapalitan nimo og unsay gipangayo sa imong mga ginikanan kay nadato na ka sa imong kurso, that's probably wrong. Kung dili, pangutana ang Ginoo, sa unsang paagi nga akong maalagaran ang imong himaya ni ining mga butanga. And we know of these courses that will make big money actually. Kung imong gihigugman ang kursuha mga kaigsunan plus with the approval of God, unya nakita nimo ang role sa Ginoo ni anang bahina nganong imo nang mo na imong gipili nga kurso, then go ahead. Unya dili lang nato ang ngayon kalimtan mga kaigsunan. Sa atong lesson, unya murag general nato ni nga knowledge. Kitang mga Adventista, kitang mga Kristohanon, atong gitrain ang atong mga mata sa panglantaw, dili lang horizontal mga kaigsunan. Nga dinhilan ta sa yuta, concentrated ang ato ang preparasyon, kundili taingon kita dito sa langit. But while we are still here, everything right down here also matters still. So, kailangan gyud mga kaigsunan nga makita nato ang mga butang nga mapahiluna usab nato matabangan ang buhat sa Ginoo. Pero ni ay panigingnan dinhi labi na gyud sa kinabuhi ni Haring Solomon. Did he make the right choices sa iyang kinabuhi? Nagpadato siya, and besides that, ang iyang kadato mga kaigsuonan, gikan sa Ginoo ning tanan. Ang iyang kaalam, ang iyang gahom, were all God-given. Pero what was the main purpose and trust in his life work mga kaigsuonan nga angay natong kapanaminan? Ma'am Pinky, do you have anything to say about the life of King Solomon? King Solomon was really setting up a very good example nga ang gipangayo niya sa Ginoo dili kwarta. Ang iyang gipangayo kaalam. Amen. Ang downfall ni Solomon kasadiha nga pirmi siya maghunahuna sa Ginoo. Murag ang iyang kinabuhi hapsay. Pero sa diyang nagsugod na siya og say term na Na-enjoy na siya pag-ayo. tibagbag na ba iyang desisyon kay nganuman nakalimot man siya nga gipasidanan siya nga dili siya magbaton og laing mga asawa-asawa sa mga prinsipe, ano, katong maibog lagi siya nga magtan-aw nga naay mga gwapa dito, gwapa diri sa laing mga nasod ug sa iyang tuyo paadto nga wala siya kabantay nga kining maong pagpangasawa niya sa daghan kaayo nga mga babae mao sinugdanan nga naot-ot ang iyang kaalam. Mo nang napahilayo siya, mo ningon siya nga everything is vanity. Kay kung wala gid ay kaigsuonan, wa tay katagbaw diha sa kanang bantugan tas tong kinabuhi, daghan tag kwarta, ilado ta, maayo tag kurso, kun dili naa di ay sa ang pagbaton sa kaalam nga nagpasabot nga diha ta sa kamot sa Ginoo sa pagbati sa katagbaw nga bisan sa kapobrehon malipayon tag malinawon. Mo na nga si Haring Solomon nakaingong gyud ko insakto gid siya kakawangan ang tanan kung atong palabihon ang atong personal nga mga handom sa kinabuhi. Amen. Dad. Ang atong leksyon mga minahal nga magisunan balik ta dinhi tama tong ingon ni Ma'am Pinky, Pastor Hisbon, ay gid mo kalimot nga from creation ingon atong leksyon, God planned for work to be part of our life.
Ato ni makita Genesis 2:15. But the danger is when we make our work the center of our life, or it becomes a means of solely acquiring wealth for ourselves. Ingon din this is the mistake Solomon made. Kay usahay magod ang nasintro na noon sa tuwa nga kaugalingon dili na si Kristo. Imbis siya mao'y sintro sa imong pagpanrabaho, sa imong pagpangalagad, ang imo namang bahandi, ang imo namang kadungganan, ang mga butang, so mauna gisulti ni Hari Solomon, nakanindot lang ni Hari Solomon, kay gibalikan gid nagtambag nga kadtong iyang nasinati, kakawangan tong tanan, nga mahimo na tong kalan-awon, leksyon, nga dili nato unta to masunod. Ang atong sundon, unsa ra gyud ang gitudlo sa Ginoo, nga kung ikaw naaana, ingon sa dito, bisag unsay imong buhaton, bisag unsay imong inumon o imuhang kanon, buhata na alang sa paghimaya. Amen. Alright, dinhi natapos ang ato ang pagtuon mga kaigsunan sulod sa katakna ug gipasalamatan namo ang inyong pagpakig-uban sa kanunay. Kung atong isumada kining atong natun-an karong simanaha mga kaigsunan, gikinahanglan nato ang balanse nga pagkinabuhi. Pagpili sa atong mga direksyon, higala sa atong kapikas ug sa atong trabaho, bisan sa atong paningkamot mga kaigsunan, it's never too bad to put all your efforts. Pero ibalansin nimo. Kumbati og trabaho, taman-taman. Unya, kumbati og income, taman-taman. Kumbati og hatag, taman-taman. Kumbati og suporta sa buhat sa Ginoo, taman-taman. So, if you make this balance, mga kaigsunan, and make God at the very center of it, Amen. makita nimo nga ang imong kinabuhi usa ka mabulukon nga pagpili all throughout. Daghang kay salamat sa inyong makananayon nga pag-uban. Ato kini pagkatakuban sa pag-ampo kuyog ni Ma'am Pinky, inig katapos ni ining usa ka halad sa musika. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Praise the Lord. Matagal lang sa atong kinabuhi, daghang mga hakit nga walay ikatandi. Usahay maoy hinungdan nga kita makalingi, mahimula sa Dios hangtod sa iyang pagbalik. Pailob lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, di mong tutukan, ikaw makatindog na maligon, luyon ni ining tanan. O Diyos sa mga balaan, wa milay kalitukon dili, dalaygon ikaw sa among mga kinabuhi. Tungod kay nakita namo kung wala pa ang imong paggiya. Magagmay man ug labaw sa dinagko namong desisyon sa among pag-alagad kanimo, wala gid mi mahimo. Apan tungod kay imo kaming gigiyahan, dalaygon ikaw sa way katapusan. Hinapo ang tao Dios nga imo ming pabation nga sa makanunayon magasalid gud kami kanimo, magadepende gud kami sa among mga desisyon sa kinabuhi. Nga matag adlaw namong pagginawi, amo gid ni siyang ilatit sa imong kabubuton. Aron o Dios nga sa katapusan sa panahon nga diin anaan ang kalibog, sayon ra kay namo ang pagsunod sa imong kabubuton. So tabangi kami nga sukad karon maanad na kami sa paghimo nining desisyon nga uyon gayud sa imong kabubuton. Daghang salamat o Dios sa imong pagpanalangin sa tanan namong mga kaigsuonan nga nagapamati diha sa mga radyo ug nagatan-aw
pinaagi sa television sets. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Ang Diyos kanimo nagasaan, siya mo balik ug ikaw hatagan sa kinabuhi, walay katapusan. Makauban si Jesus hangtod sa kahangturan. Pailob lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbas ug si Jesus imong tutukan, ikaw makatindog nga maligon, luyo ni ining tanan. Pailog lang yun ining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbas ug si Jesus imong tutukan, ikaw makatindog nga maligon, luyo ni ining tanan. Ikaw makatindog nga maligon, luyo ni ining tanan. Ay kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. My streets burst with life. Smiles paint my people's faces. Laughter follows children at play. My art displays who I am. My culture translates my story. I speak the language of courage. I am here. I serve. I reach. I love. I am the Seventh-day Adventist Church.